mga bata! Kumusta kamo? Ako si Gabriel Sky R. Villamor, usa ka tinunan sa Baybay 2 Central School sa Baybay City Division. Andad na ba kamo nga maminaw sa usa na usab ka sugilanon nga kakuhaan og maayong pagtulunan? Sa atong sugilanon karon ining maibaloan ang pagtipid, pag-amping, paggamit og sakto sa mga butang, paghatag og bili, o pag-istorya kung unsa ang ipakita nga kinaiya sa mga tawo sa sugilanon. Atong sugilanon karon nga giuluhan og bisan pa gisulat ni Teacher Clara Caintig, magtutudlo sa punta ES ug gidibuho ni Teacher Louie Basalo. Bisan pa. Si Manoy Kanoy ug Manang Kikay usa sa mga pobreng pamilya sa ilang komunidad. Sila adunay usa ka anak nga gipanganlan og Carlo. Si Carlo usa ka batang naglantaw sa iyang kaugmaon. Bisan pa sa ilang kalisod, desidido kaayo siya nga mahuman sa iyang pag-eskwela. Bisan pa og kamuti lang ang pamahaw nila, malipayon gihapon siya. Bisan pa og layo ang eskwelahan gikan sa ilang panimalay, sayo siya mogikan para dili maulahi sa iyang klase. Bisan pa tinapakan ng iyang sinina, basta limpyo lang, dili siya maulaw musulot ni ini. Bisan pa buslot na ang tikod sa tsinilas niya, iya lang kining giagwanta. Bisan pa og wala siya'y bawon nga kwarta, padayon gihapon sa pag-eskwela. Bisan pa mubo na kaayo ug wala na'y papas ang iyang lapis, iya gihapon kining gigamit kay wala siya'y ikapalit. Sa mga pagpaningkamot ug pag-antos niya, nakahuman gihapon siya sa iyang pag-eskwela ug nakakuha pagayud og taas nga mga marka. Mao kadto ang atong sugilanon, inaot na nakasabot og naminaw kamo. Karon atong tubagon ang mga pangutana. Una, kinsa ang anak ni Manoy Kanoy ug Manang Kikay? Ikaduha, paghatag og usa ka maayong kinaiya ni Kaloy nga hinungdan nga nakapadayon siya sa pag-eskwela bisan pa sa ilang kalisod. Ikatulo, unsa ang nahitabo ni Kaloy human sa iyang mga sakripisyo ug paningkamot? Maayo mga bata, hinaot nga aduna kamoy nakatunan nga leksyon gikan sa sugilanon. Hangtod sa sunod natong panag-uban, daghang salamat!